atong giila o gihandom nga kining Corpus Christi or ang lawas o dugo ni Kristo usa ka pagkaon. Yang anong pagkaon man? Tungod kay si Kristo mismo mo'y naghimo sa iyang lawas o dugo nga atong pagkaon o ilimnon. Yang anong iya maning gibuhat? Nahibaw mo? Kinsay nahibaw? Taas kamot. Atong pa-explain nun dire. Nganong wa man niya buhata ang iyang lawas o ang iyang dugo nga mahimo natong higala, mahimo natong benefactor, mahimo natong donor. Kusog mo palit sa atong mga slots. Nganong ang iya jong gipili mahimo man yung pagkaon? Tungod kay wa sad ko kay baw. Ang ato lang ma-analyze kay kining manggong pagkaon suod kay ni nato. Ang pagkaon ba suod sa atong kinabuhi. Muna mangita gitag kaon. Unsa man mo ron? Gigutom na mo wa pa. Kamo mga choir wa pa mo gutoma? Gutom sila. Kanang gutom mo na'y pagpangita natong pagkaon. Muna si Kristo gusto siyang mahimong suod kay nato. Kana bang magpangita ta niya ba? Nya, unsa may kasagaran nimong pangitaon nga pagkaon? Kanang wap aka kaila o kanang nailhanan din nimo, kanang naanad na kagkaon? Kanang nailhan, pero kanang wap aka kaila, murag magduda pa ka. Pero kanang naanad na ka, labi na gyud nakauyon gyud ka sa iyang lami, na magitay mga paboritong pagkaon no. Ang ako kana mang utan og inununan. Labi naghanghang, ganahang ikaw mukaon ana, niya mais dayon ang kanon. Ay di na ko ibaylo og litson ay, pero na litson ka og yapon og litson. Kamo na amsan mo yung mga paboritong pagkaon, di ba? Usahay gani maingon magay mo kisa roy mo misa padersiano atos nyong kapilya ba isa unsay paborito anang pader. Kay panguna itong pangitaon kana atong paborito. Ang pangutana karon, kaila ba ka mo ni Kristo? Nakaila mong Kristo? Nya nangita mo niya. Istoryahe. Mas pangitaon pa ang cellphone kaysa kang Kristo. Kamo mga asawa, kaysa may inyong pangitaon, ang bana o si Kristo? Kamong mga bana, kaysa may inyong isigag pangita, ang asawa o si Kristo? Buangon kay mustanan. Kamong mga ginikanan, kisa magisagaran ninyong pangitaon, anak o si Kristo? Anak yapon. Mao na ang resulta nangaguba ta. Kay ngano man kini manggod si Kristo nga wa nato mailhi matud pa sa atong unang pagbasa, mao ni siya ang bag-ong unod og dugo sa toro nga kanding og mga karnero nga sunugon nga mopapas og sala. Kining pagkauna ra gyud mao'y makapapas og sala. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, papas gyapon og sala ang gihisgutan. Di ka mangita anang pagkaon nga makapapas og sala, nga kanang sala purti nang muguba nato. Daghan kay karong lakaw-lakaw, nindot kay naong, pero guba na di ay tungod sa sala. Kining nagwali, unsa may tan-aw ninyo? Gubaon o nindot? Parabitan ang sakyanan, bag-og pintal, bag-o tanan, pero inigpaandar, kagalkal nga agi, nga naman, kay ang makina di ay karaan, surplus, branyo lagnaong, surplus di ay, muna duot dayon, duot. Sa kanindot ang nagnaong, nganong giduot ba na? Naguba di ay. Mausan na ang sala? Ang sala ba? Nindot ikagnaong, pero guba na di ay. Kay mao man ay di makita. Unsay tanaw nyo sa atong retablo? Nindot, bati. Kani ba? Kana ba? Nindot no? Sige, akong ipakita ninyo ang kamatuoran. Si Kristo gitawag og cornerstone, lig-on nga sukaranan. Di ba ang retablo nindot tanahon? Pero hapit na day mga lusno. Kamo diyan na naglingkod. Lingi ako no ng imong
Tupad. Nindot og naong. Diri lang sa tanawa padong diri. Nindot pa? Pero pangutan na, kumusta imong kalag? Uy, daghan kay nagsa. Kamo dia mga choir, nindot man jud kay mong tingog. Nindot sa mong mga naong. Pangutan na, kumusta imong kalag? Tingnan, tupad mo ba? Kumusta? Mao na, ato ning ayohon atong retablo. Nya unsa may ayohon na, unsa nito pag-ayo? Gamitan nato og lawas og dugo ni Kristo. Kay ang ikaduhang aspeto sa lawas og dugo ni Kristo, di ilang makapapas og sala, unsa man makapahiusa nato, the center, the source of unity. Mao na kana mga tawo way sala magkahiusa, ang mga taong sadaan magkatibulaag. Kung ang imong pamilya karon nagkabungkagay, pasabot mga sadaan mo. Unsaon man pag hiusa, ayaw pagsigigdiktar, ikaw uli nasbay, ikaw ay pagsiglakaw, ikaw ayaw ana. Isigmog paningkamot nga mawa inyong sala, pangitaas Kristo, pagrosaryo mo, panimba mo, pangumpisal mo, pagpakasal mo, kamong nagpuyo-puyo, kamong nagkinabitay, pagbuwag mo. Adi mo, bahala na mo. Karon ato ning himuon nga tarungon taning atong retablo by means of our unity. Nya anad naman kita ning pamaligyag slots, na ako ro'y bagong ibaligya nga slots. Tag 500 kada usa. Nya nagkinahanglan ta ani sa estimate sa muhimo ani nga mao say naghimo ani atong lingkuranan si Brad Dante pagapulaan nga mao say naghimo ani atong pultahan, mao say naghimo sa atong dagkutanan, siya say mo repair og enhance ani. Ang iyang estimate mga 1.5 million. Pero mura man gud ngipon, kada imong ngipon ba inig-ingon pila may estimate nimo ani Doc? Sa mga 700 siguro. Inigsugod og kana, agoy nabuslot man di ini. Ala daghan kitag pastahanan. Sus moabot og hapit 7,000. Kani atong ngipon ba? Napamoy ngipon? Sige, ato mog dentist Ato mog dentist. Di ba inigtan-aw na primero, nindot kay nagkanang kuan, nindot kay nag-analysis. Mga 1,000 ni siya. Pader, inigsugod ang nag-ana. Sus, moabot 5,000 imo mabayran Mao sa dinhi So ato na lang i-extendaan mga 2 million ang atong ma-repair ani, enhance ni doton man nga riyan hasta ngadto ceiling. Karon ato ning i-divide into 500. Pila man ka 500 atong gikinahanglan? Pila ka tag 500? 2 million divided by 500. Gakinahanglan ta og 4,000 katag 500. Nagkinahanglan tag mga tawo nga 4,000 kabuok nga dunay 500. Makaya na dili. Kana sugod ta karon. Ato ni ang tawag nato aning atong bag-ong slot, Saint Vincent's Healing Strength. Saint Vincent's Healing Strength. I-heal nato ang atong gubaon nga pundasyon. Unya ilisa nato og stronger foundation. Ang mopalit ani dunay strength against sin. Pinaagis pangaman ni Saint Vincent Ferrer. So Saint Vincent's Healing Strength. Tag 500. Ang ato raning tagal is 3 weeks. 3 weeks. Ang di makapalit within 3 weeks, wa na strength. Nga naman, kay ato dayon ning pasugdan. Nya unsa may atong ibayad og dili nato paspasad. 4,000 ra katag 500. Ang atong parishioners dinhi mga 30,000 das mga bata. Kuhaan lang na nato 1/3. O di mo ka mo kwenta? Unya
Sobra na gani na. Nya atong online parishioners, 60,000, labing minos. Oh, kuhaan lang na natog mga 1/3 gyapon. Manindog na ta.